Una nga quarter, module 3, importanteng kausaban sa kinabuhi. Maayong adlaw, mga bata! Ako si Teacher Fem, ang inyong magtutudlo sa Araling Panlikunan 1. Aduna ba kamo'y nakitaan o naobserbaran na kausaban sa inyong kaugalingon, gikan ni atong bata pa kamo, hangtod karon? Maayo! Kinahanglan nga nasayod mo sa mga kausaban sa inyong kinabuhi, gikan sa pagkatawo o pagkahimugso. Kay mao kini ang atong tunan karong adlaw. Okay, karong adlaw atong tunan ang pag-ila sa mga importanteng kausaban sa inyong kinabuhi sugod sa pagkatawo o pagkahimugso hangtod sa inyong edad karon gamit ang mga picture. Andam na ba mo? Tara, magsugod na ta. Importante nga inyo kining mahibaluan para maila ang mga kausaban sa inyong kinabuhi, gikan sa pagkatawo o pagkahimugso hangtod sa inyong edad karon. Pagkahuman ining atong leksyon, makaila na kamo sa kausaban sa kinabuhi, sugod sa pagkatawo hangtod sa inyong edad karon gamit ang mga hulagway. Karon mga bata, pilia ang mga kaugalingong gamit sa mga ipakita na hulagway, gikan sa pagkatawo o pagkahimugso hangtod sa inyong edad karon. Isulti sa letra ang sakto nga tubag. Number 1. Unsa kini nga hulagway? A. Bid. B. Chupon. C. Bidbiron. Sakto! Ang tubag mao ang letter B, chupon. Ikaduha, unsa kini nga hulagway? A. Bibiron. B. Bag. C. Teddy bear. Correct! Ang tubag mao ang letter A, bibiron. Ikatulo, unsa kini nga hulagway? A. Bag. B. Bib. C. Libro. Sakto! Ang tubag mao ang letter B, bib. Ikaapat, unsa ang gipakita sa hulagway? A. Libro. B. Bag. C. Bibiron. Sakto! Ang tubag mao ang letter B, bag. Ikalima, unsa ang gipakita sa hulagway? A. Libro. B. Teddy bear. C. Bag. Sakto! Ang tubag mao ang letter B, teddy bear. Magamit pa ba nimo ang imong mga gamit ning adtong puya o baby pa ka? Dungan sa imong pagdako o pagtubo, aduna usab kausaban o kabag-uhan sa imong gamit. Mausab o mabag-o ang imong mga panginahanglanon. Mausab o mabag-o ang gidak-on sa imong mga sinina, sapatos o uban pang kaugalingong gamit. Mga bata, atong lantawon ug paminawon ang video mahitungod sa pamilya.
Karon mga bata, ilhon ninyo ang mga importanteng paghitabo sa kinabuhi ni Noel o ni Anna, pinaagi sa mga hulagway sa matag kahon. Aduna kini kalabutan mahitungod sa ilang pagtubo gikan sa pagkatawo o pagkahimugso hangtod sa ilang edad karon. Si Noel o si Anna. Dungan nga natawo si Noel ug si Anna. Kanunay nga malipayon ang kaluha. Mapahiyumon sila sa kanunay. Nahimuot kaayo kanila ang ilang mga ginikanan. Ikuhaan nila og lagway ang kaluha. Gibuhat nila kini hangtod sa pagdako sa kaluha. Niadtong usa ka tuig pa lang sila, kamao na silang mukama. Kaning kamot usab sila og barug. Niadtong duha na sila katuig, kamao na sila mutindog. Gitabangan sila nga makalakaw sa ilang mga ginikanan. Niadtong tulo na sila katuig, kamao na silang mulakaw. Makahibalo na usab silang mudagan ug mudula. Niadtong upat na sila katuig, daghan na silang mahimong buhaton. Masaligan na sila sa mga ginagmay nga buluhaton. Niadtong lima na sila katuig, nag-eskwela na ang kaluha. Kindergarten na sila. Nakat-o na sila pagbasa og mga letra. Kamao na usab sila muihap. Kahibalo na usab sila musulat. Karong unom na sila katuig, andam na sila alang sa unang ang-ang sa ilang pagtungha. Daghan na sila og makat-on sa eskwelahan. Mahimo na silang mutabang sa mga buluhaton sa balay o sa tulunghaan. Mapun-an na pod ang ilang higala. Karon mga bata, aduna ko'y pangutana kaninyo. Pagkahuman, isuti ang tubag sa matag pangutana. Number 1. Kinsa ang kaluha sa istorya? A. Noel og Anna. B. Nilo og Alma. Sakto! Letter A. Si Noel og Anna ang mga kaluha. Ikaduha, unsa ilang mabuhat ni adtong usa ka tuig pa sila? Sakto! Sa usa ka tuig pa sila, kabalo na sila mukhama o maningkamot mo tindo. Tulo, unsa ilang mabuhat ni adtong tulo ka tuig na sila? Kabalo na sila mulakaw, mudagan o magdula. Ikaupat, pila ilang edad sa dihan nag-eskwela na ang kaluha sa kindergarten? Sakto! Lima katuig ang ilang edad sa dihan nag-eskwela sila sa kindergarten. Ikalima, aduna ba'y kausaban sa ilang kinabuhi gikan sa ilang pagkatawo hangtod sa ilang edad karon? Kung naa, unsa man. Sakto! Oo!
adunay kausaban sama sa pagkamang, paglakaw, pagbuhat sa ginagmayang butang o pag-eskwela. Karon mga bata, susiha kini nga angay ninyong hinumduman. Adunay mga importanteng panghitabo sa kinabuhi sa tawo nga may kalabutan gikan sa iyang pagkahimugso o pagkatawo hangtod sa iyang edad karon. Sa pagpauswag sa page A, gamit ang mga hulagway, ilhon ninyo ang mga kausaban sa inyong kinabuhi gikan sa pagkahimugso o pagkatawo hangtod sa inyong edad karon. Aduna ba'y kausaban sa mga pictures na inyong nakita? Sakto! Aduna'y kausaban ang inyong nakita. Nagsugod kini sa baby pa o kuya. Nagkabang na, nagtinog na, kamaon namang hugas o plato. O, sa malimo karon, nag-eskwela na sa grade 1. Sa atong pagpadayon sa page 9, atong tumagon kining puluhaton. Paminawa ang matag pahayag. Ituma ang sakto kung husto ang pahayag o sayop kung dili. Mausab ang gidak-on sa sinina nga isulob samtang nagtubo ang bata. Sakto o sayop? Ang tubag kay sakto. Mausab ang gidak-on sa sinina nga isulob samtang nagtubo ang bata. Ikaduha, mausab ang mga buluhaton sa bata samtang siya nagtubo. Sakto o sayop? Ang tubag kay sakto! Mausab ang mga buluhaton sa bata samtang siya nagtubo. Ikatulo, padayon nga madugangan ang mga buluhatong mahimo sa bata nga syara. Sakto o sayop? Ang tubag kay sakto! Padayon nga madugangan ang mga buluhatong mahimo sa bata nga syara. Ikaupat, kausaban ang tawag sa mga kabaguhan nga mahitabo sa kinabuhi sa usa ka bata. Sakto o sayop? Ang tubag kay sakto! Kausaban ang tawag sa mga kabaguhan nga mahitabo sa kinabuhi sa usa ka bata. Ikalima, muundang ang mga kausaban sa kinabuhi sa bata. Sakto o sayop? Ang tubag kay sayop! Dili mo undang ang mga kausaban sa kinabuhi sa bata. Karon mga bata, atong hibaluan ang inyong nakatunan sa atong leksyon. Buhata kini sa page 10. Ilha ang kausaban sa kinabuhi sa bata ngikan sa pagkatawo hangtod sa iyang edad karon. Nagipakita sa sunod nga mga hulagway. Isulat ang letra sa hustong tubag sa inyong papel. Number 1. Unsa ang kasagaran nga mabuhat sa usa ka tuig nga bata? A. Nakakamang na ang bata. B. Nagkaon na ang bata. C. Nagdula na ang bata. Ikaduha. Unsa ang kasagaran nga mabuhat sa duha ka tuig nga bata? A. Naglakaw na siya. B. Nakabuhat siya sa buluhaton sa balay. C. Nakakamang na siya.
Katulo, unsa ang kausaban sa bata sa dihang lima na siya katuig? A. Nakakamang na ang bata. B. Nagkaon na ang bata. C. Nag-eskwela na ang bata. Ikaapat, unsa ang gipakita sa bata? A. Nagkaon ang bata. B. Nakabuhat ang bata sa gagmay nga butang. C. Nakakamang ang bata. Ikalima, unsay kausaban ang gipakita sa bata? A. Nakadula na ang bata. B. Nakakamang na ang bata. C. Nagdula na ang bata. Ang mga hustong tubag. Number 1. A. 2. A. 3. C. 4. B. 5. A. Para sa evaluation sa page 12, susiha ang mga hulagway o picture nga gipakita. Butangi o check ang nagpakita o kausaban sa kinabuhi sa bata, gikan sa pagkatawo hangtod sa iyang edad karon. Very good! Giday ko kamo sa pagtubag o insakto sa mga pangutana. Hinaot nga daghan kamo og nakat-unan sa importanteng kausaban sa kinabuhi. Aduna ba kamo'y nakat-unan sa akong leksyon karong adlawa? Na hinaot ko na aduna mo'y natun-an o nakat-unan. Hangtod sa sunod natong leksyon, ako si Teacher Fem na nagaingon, ayaw hunong sa pagkat-on, maayong ugma, atong maangkon. Daghang salamat!